mga kalisod iyang isubi. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo ang kopya nini. The Entrepreneur. Biographical, Inspirational, and Motivational. Kuha mo ni ini nga kopya garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo personal mo aris kagayan di Oros City. Di ko gusto may padala ninyo sa courier, kamo yun ang mori So, seryoso nga pagi. Di mo magmahay sa pagbatuloy ng libro. Makita na ang kamot sa Diyos na nagagiya siya nga Ug ang usap usab nga pagi. Nga kamusap magkasuportar sa atong media ministry. Pagkuhaw sa mo ni Ining, Happy Family DVD. DVD. Nga aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag-isyo sa family. So, kini mga kaigsunan, 18 ka-family problems, 18 ka-family issues, o kada family issue gisumpayan ug muhaum nga doktrina. So niya ay 18 kadoktrina mga kaigsunan. ug ang sunod mga kaigsunan, aron doon na mo'y compilation, wa mo'y access sa YouTube, DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gikumpay mga kaigsunan. Niya din o ang katapusan nga gusto ni promote mao ang hermeneutics. Naay ta'y hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kompleto ni mga kaigsoon. Kuha mo nini, tutulo o asa inyong gusto. Apan akong balikot. Sa matag-kuha ninyo ni ining materials, gikan sa ISIS Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa ginawa. Salamat. Happy whispers meeting sa Tibok Kaributan. Ang atong is Anis Media Ministry Kagedor City Making kaubang kaninyong pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon, dugang katinawan. Mao panahon nga pag pagaisgutan ang inyong masuliran ang inyong mahuna-huna ang uban pa. Sa pagsugod, mag kita. Gamahanan nga Diyos, salamat nga nakalabang kami sa tuig 2023 o karon nagatubang kami sa bago ng sabang nga tuig 2024. Salamat nga imong gisubaybayan ang S&S Media Ministry nga niyabot hangto din ni mga takna. Ginoo, you know, nagapangayo kami sa lain na imong pagpakiguban sa S, S. Media Ministry, kauban sa tanang mga viewers, tanang mga subscribers, tanang nag-share o mga likers. Ipatigbaba o Diyos ang imong gahom ni ini na social media na kini magapadayon gihapon na ikaw mo ay yung magapakiguban ni ini na ministry. Ubanan nimo ang tanang mga viewers o listeners. Salamat ngayon ikaw nagatubag sa mong pag -ampo sa ngalan ni Jesus Manuluhas. Amen. Happy New Year sa tanan, mga kaigsunan. Dako nga itong kalipay ng ang Diyos na o kinabuhi sa atong S and S Media Ministry. God bless you all. Karong mga kaigsunan, adunay duha ka mga suliran nga hapit mag kaparihas apan dunay mga kalahian Mga nga ako na lang sila sa usa ka episode kani kapikas nato kinabuhi nga nabalhin ngadto sa laing nasod o didto na nagtrabaho didto na nagpuyo ang usab ka case ang bana lang mo ay maadto sa lain na nasod ang asaw mo ay nabilin dire. So na din hey, mga kaiksyon ng case number one. Sila ginoon na magtiayon. Tibok pamilya. Mo'y ni adto sa laing nasod. Di nako nga lang ang nasod kaya di ko gusto nga maditalye kay atong tipigan ang mga identity sa mga characters ni ining maong panghitabo. Proteksyon na nato gihapon ang ilang mga kadungganan. Balik sa Pilipinas. Sa wala pa sila mobalhin. Malipayong kini nga panimalay. Bago pa ang ilang pamilya, mga kabataan, gagmay pa. O ang iyang bana, nagagunit sa usa ka trabaho nga very prestigious mga kaigsoon a very prestigious work dinhi sa Pilipinas dili na ko nganlan ang trabaho kay gusto na ko nga dili gyud ma ang mao nga pamilya basta nga ko lang mo ni very prestigious ang trabaho sa iyang bana maayo ang kahimtag kahimtang diri wala man maglison stable man ang trabaho o galing lang. Kaya nga yung asawa, adunay oportunidad. Adunay oportunidad nga makabalhin nga to sa laing nasun. Sa maong nasun. Adunay oportunidad. Busa, dugay kining nagtulot timbang-timbang kung unsaon. Kaya kung dili, i-grab ang opportunity sa asawa hayan mawala ang mga oportunidad. Nga dagharami mga tao nga naning kamot, nga kumahimo pa, magbugsay na lang yun, paingon sa laing nasun. Kumahimo pa, magsakay na lang yung silhig mga kaigsunan para lang magkanto nasun. Nini, bug at kaayo ang ilang unahuna kung unsaon. Ang bana, dili gid unta ganahan nga mohawa diri sa aton nasod tungod sa iyang trabaho nga ganahan sa trabaho ogunya madungganon ang iyang trabaho apan tungod lagi kay nga sa may kahigayunan man na may oportunidad nga makaadto sa mong nasod busa mga kaigsuonan bugat ang pagbate sa bana mikuyog sa asawa kauban sa mga kabataan. Namalihan sila dito sa nasod nga madagayaon. Nasod nga puno sa mga material nga mga butang. Maayo ang dagan sa ilang kinabuhi. Bisan to nag-agi sila og kalisod sa pagsugod. Kaya ano yun na, magsugod ka sa dili imong nasod, lisod bang yun. Pero literal na stable ang ilang mga trabaho. Mga kabataan na edukar sa nasod O guna nagpakahumag iskuya, mga kaigsonan. Nangamin niya ang mga kabataan o duna na ilang kaugaling mong pamilya. O gamba na mga kaigsonan. Niya na ang panuigon. Niya dapat na mo na sa trabaho. Dinig kung asa na dapit nga hapit na siya mo retire, nalabigit siya sa iyang kaubanan sa trabaho. Nalabigit. Siguro kung atong tanaon, murag may kalabutan ang gitawag middle life crisis. Tungod kay nilapas naman ang panuyagon sa 50. Paingon man sa Senyor. So dool na ang iyang retirement, nagkalambigit siya sa ka babae sa maong nasod. Ugun niya mga kaigsunan, misangkog ko yun, nga doon ilang illicit relationship, sexual relationship. Ogola wala kini matago sa iyang pinalangga ng asawa, bisan pa ang mga kabataan na hibalunin. Grabe ang struggle ni ini na magtiayon. Nisang ko sa away o guban pa. Apanambana nagpadayon mga kaeksonan. Iyang gidawat, dayag kaayo. Giprangkahan niya ang asawa. Nga dunay siya ay relasyon sa maong babae. Apan di lang babalaka, ka, kay dili siya makigbulang. Di niya biyaan ang iyang pamilya. Mga mga na huna good sa uban nga. Basta di lang biyaan ang pamilya, okay lang. Pero soon, kamo nga naminaw di ha. Kamu ibutang sa kahimtang sa asawa. Nga kayo na hebalani mo nga muna ang gibuhat sa imong kapikas kinabuhi. Pero, magulian gihapon sa mong balay. Naar gihapon. Di gihapon makigbulan. Kay Matod Pasbana, gusto gihapon niyang ipresherbar ang ilang kaminyon. Ugalin lang, ipresherbar niya ang kaminyon pero dili siya makigbulag sa ilang tagbo-tagbo nining iyang ibutang nato nga kabit mga kreksyon. Tara mga plastara, i-maintain ng kabit, pero i-maintain po ang iyang pamilya. Wala isa pa yan ang mga kabataan kay nangamin nyo naman. Pero i-maintain niya ang iyang relasyon sa iyong asawa. Bahino niya ang iyong panahon. Mahinong dan, nariiging mapugnan. Maunay ang isang at sa problema nganhi sa atong is media ministry kung unsa ang buhaton nagprenang kahit na nga dili gyud mo hawa ang maong lalaki sa iyang panimalay unya ni prangkapod nga matagkaron og unya gihapon siya sa iya nga kabit mga nang nag-ingon asawa, Pastor, kung sa mag akong buhaton. Mga bana, mga asawa, kung mo ano situation. yung sitwasyon, at kung nung tanahon ang Matthew Kapitulo 7, Dusi, Matthew Kapitulo Dusi, Golden Rule, Unsa man ang golden rule, mga kaigsunan ayaw buhata ngadto sa uban ang dili gusto nimo mo buhato nila nganha kanimo ayaw buhata ngadto sa uban ang dili gusto nimo nga buhato nila nganha kanimo Kung di ka gusto nga laparuhon, ayaw laparuhan ang imong isig katao. Kung di, dili ka gusto nga libakon, ay libaka ang mo isig katawo. Ang dili gusto ni mo buhato niya diha kanimo ay buhat ang ngadto kaniya. That's a golden rule. Ang akong buti sabot mo ni. Kamu diha nga naminaw nga naay mga problema sama ingon ni ini. Napamalandong ba ninyo? Nang imong kapikas kinabuhi, bisag unsaon na mong ingon ay kabalaka ako di mo biya. Makagwanta ka na doon na niyang kabahin, doon na niyang kahati sa iyang kalipay, kauban siyang bana. Pero na ayaw kabalaka, di lang like, kong biya niyo. Tanang responsibilidad ako buhatong, pero niya sa iyang kabit. Balihong ko na to. Kini nga sitwasyon. Balihong na to. Pananglit ang asawa pun. Maui mangabit. Dahil iyang ingnon ang bana-bana ay bana, kabalaka. Imintay na ko ang ako kabit pa ay kabalaka. Di kumubiya ka nimo. mangutana ko ako kanimo, ikaw na bana. Makadawat ba ka ni ana sa mga kondisyon? Ayaw buhata ang dili ni mo gusto buhaton sa uban nga na kanimo. Kaya, ang imong angay hunaw naon mao ngawa ni mo pamalanduga unsa ang kasakit nga gibati sa mong asawa Ugun ang kasakit sa gibuhat ni mo ngadto sa mong asawa kung pananglit ang mong asawa mo buhat diha kanimo sama sa ingon na ana unsa pud ang kasakit nga atong batiyon Ako karon mga kaisonan. Adon koy tambag nga kanang prangkahay gyud ngadto. Sa mga lalaki mga babaye nga adunay ilang mga laing babaye o lalaki sa ilang kinabuhi. Ako magingon kaninyo. At the end of the day, worst comes to worst. Wala laing makigunong kanimo ang imog yung legal na asawa ang imog yung legal na bana. Kanang kabit, di igyod na muunong kanimo hangtod unsay mahitabo kanimo. Walalain makigsalom kanimo through thick and thin, mga wala Walalain. Worst comes to worst. Walalain ang imog yung asawa mo'y makiguban uban wala lang yung babae is kinabuhi na itong ginatawag can swim with you, can sink with you. Wala ilain, ang imog yung legal na asawa o ang imog legal na bana. Kining kabit, mga lumalabay lamang kini. Mga kinawat kawat o magkasala na relasyon. Apang kung unsay may tabo, literon kung ako muunong mo unong kanima. Kung ilain mo sapnay kanima. At lang hindi Pananglit magbalatian ka sa unsang nga balatian. Kung ay kabit ng mula hutay pagservisyo kanimo. Pagkadaghan na ang akong hebaluan. At the end of the day, ang legal yun ng asawa, legal ng bana, may musap na yung sa imong kalisod. Kining kalipay, kauban, sa mga kinawat-kawat ng kalipay mga kaigsunan. Kung yung bubitang kundahon, it's only a spark of a second. Only a spark of a second. Kanang sexual na relasyon sa kina kinawat-kawat illegal ng mga aktividades sexual only a spark of a second. But the damage is eternal kung dili ni mo butangan o pagtapos ang mga relasyon. The damage is eternal. Bisagod ah, sa ako ni ay ka kasabot mong ko, ang ginoon mo sabot rin ni ini, maninguhar ako. Apa ang damage ang nawatas-watas ka kasing-kasing sa asawa. Pagkamalisod maalim mga kaigsun. Nga to sa asawa nga natungdan na problema ang akong kasing-kasing nagdugo kauban ka ni nako ako ang imong kasakit. Ang kasakit nga dili nato masukod. Kada bang harap-harapan nga angkon nga magpadayon siya sa pikas pero i-maintain gihapon ang relasyon dili na masayon nga kahintang mga Apan ang usalang diha nga positibo nga ako nakita. Kaya ngayon mumbana na bisag nagpakasala, determinado gihapon na di siya mo balib mo hawa. Determinado gihapon na yung bar ang kaminyon. So na ako'y gamay spark na paglaong nga ako nakita. Nga ba si makaalimad-mad imong bana? Basin di ay. Wala ka masay. Ang imo lang gika asawa mo ang dugang pailong. Ang dugang paglahutay. Ang dugang pagampo. Nunta ang imong bana makamata sa iyang pagpakasala na iyang nabuhan. Dili inusinti ang imong bana. Kay imong bana na sayod sa kamatuoran from A to Z. Dili na inusinti siya sa kamatuoran. Well versed ang imong bana sa pagtulunan sa atong balaang kasulatan. Asawa, niya din ang bugno. Niya din ang parang kasungag. Ikaw mo illegal legal sawa asawa. O gangi mo ba na dili magkibulad ka rin mo? Ikaw ang legal. Kung imong isurinder ang imong kaminyon tungod lang sa illegal nga babae, sa akong tanaw, ikaw mo ay alkansi. Kaya ang imong mga legal na kahimtang gibaylo mo sa babae nga dili legal ang iyang relasyon sa imong bana. Akong balikon, ikaw ang legal na asawa. Ipaglaban ang imong legal nga katungod. Samtang imong bana deklar nga dili magkigbulag nan pangitaan niyo pamagi na mahunong ka na. Kaya wala ay makahunong ang imor yung bana. Apan never surrender kaya ikaw mo'y nagagunit sa legal na katungod ngadto ito sa imong bana. Ayaw ibaylo ang imong legal na relasyon na gubun lang sa dili legal na babae, mga kaisunan. Ako nag-aampo sa Diyos ang imong pagtuaw, ang imong paghilak, ang imong mga luha. Ako nagampo. That God will intervene ni Inin mapangahasun nga gibuhat sa imong pana. na nasayod o nasayod siya sa rakong pagpakasala. Ngonta, pagkataas ang respeto sa mga tao ngadto sa si imong pana mga kaigsoonan ug sa atong iglesia respetado siya sa atong iglesia unta mahigmata ang imong pana ako magampo ng manulunda ni Belaam ang manulunda ni Belam manulunda ni Belaam nga may babag sa dalan aron niya para mas tamasan ang sugo sa Dios ako nagampo nga manulunda ni Balaam mga kaensyonan mubabag sa imong bana iyang ginahimo nga makaulaw na iyang ibuhan. maghangyo ko sa Dios nga Dios ni balaam mo imbubabag aroma mahimata siya. Kay kung imong tanawon matingala man gyud wala nganuman nga ang asno mutipas man gyud, di man mo adtos dalan. Nga gusto ni Balaam adtuan. Kay ang asno mas buutan pa kay kambalaam kay ang asno nakakita og manulunda. Apan si Balaam na determinado nga magpakasala, wala makakitag manulunda. Nakakita lamang siya manulunda sa diya ang lagi bagid ang bitiis ni Balaam ngadto sa paril sa siminto. Una pa siya nakakita ang manulunda nga nagunit ang espada nga nagbabag sa mong asno. Mauna yung atong iampo. ngang Diyos mag-intervene sa unsang pamaagi aron mabuka ang mata sa imong bana. Magampo lamang ako nang Dios magadugang pa og kusog kanimong asawa. Nga makahimo ikaw gihapon sa pagpasan sa mabugat nga lulan sa imong kabinyo. Kini ng mga tambag masayo nato isulti apan sa tinudanay sa datungdan ilabihan kalisod pa sa anong. mubalik ako sa maong hitabo sa balang kasulatan. Sa Lake sa ang sakayan sa mga apostolis kaoban ni Ginesos, gihuyop sa bagyo nga makusog, gituya tuyo sa mga dagkong balod, hapit na malunod ang mga sakayan. Og nakaplagan nila nga si Unisos na ikatulog sa ilalong sakayan. Og ilang gipukaw. Og nagingon si Unisos. Mga tao nga gamay pagtuo. Honong hangin. Honong balod. Og ang sakayan wala malunod. Kay si Unisos na sa mong sakayan sa maong pagkaagi, mag ako kanimo, asawa. Ngang sakayan sa imong kamino, dili maguba. Ang